Ikaw manggod. Oh. Sa ipong magpaninyo, ipon. Magani kay gihatag. Balibad ka lagi, ayo lagi kuan, ulo nang o. Guys, wag yung puntang ni yung tanan ako na pod ni si Gigi nan family. Gigi verse man to, jaka dagan miningan nga Gigi nan family kuno kay kami family ga vlog. Karon guys, adlaw nga Domingo, magkuan mi magsimba. Magsimba mi una. Bahala gan sa naiabot buhaton diha basta kay nakasimba na. Unsay nakabangil? Ah, butong. Wala sa kay bangon gid kuno. Bangon diha kay. Ako na mi guys, magsimba sa mi guys. A few moments later. Hi guys, nanakaulay na mi guys gi ka nagsimba. Pangit, tapi Sunday. Nas mama kay kalibangan kuno. Kalibangan na dakan. Dakan ba? Gisakitan gan na studio pa na padaganon. Dakan. Thank you Lord, nakasimba na mi. Tuligon si Kuan ron. Nigi ka na tuloy Kuan. Di ka na to, mag-gym din karon lang mag-gym ka. Hindi ka mag-gym? Anong di man ka mag-gym? Di ko katarog buhat. Kano sa na natuslok? Gahapon. Kay nagansa ka? Nagbuslot ko ato ako murag gihimoy nga ni ba akong gitam na nugbula katong pampispan ba. Kita nagsugo. Gibuslot na ko ana, ag butanan gibuslot na ko. Pagbuslot nilapos gamay sa pikas mo na nato. Inga bag rababe tanawon. Oh, manggod mabawra manggod kina. Oh, wala gini dugo. Oh. Tumoyra sa Kuan. Oh. Kanara. Tumoyra sa. Ako Nanganong ninga bag? An manggod naging nga na murag-murag na hubag tanawon, gibutangag ka ng Oh yeah. Normal. nubuang naman na siya mo. Buang ang gila siya mo. Butang jud mo sa Mandaluyong. Hi guys, happy Sunday din yung tanan guys na nakauli na may guys ka nagsimba. Nakaloy sa Ginoo, nagpakita nag-adlaw. Andiyan igapit demis ka na na merkado kay namalit ni gamang sudan hatdog ra niya mga gipalit. Hatdog nga kan guys dagkaman na imong sudanon karon. Si mama gipalitan na namog butan. Namalit day may kuan guys kakanin. Dili na. Timo sa takay magluto pa ta. Timo sa takay magluto. Ano, Kuan mama? guys kanang puto nga na color pink. Oh. Bingka. Mo ni special kakanin sa kuan guys, dalagit guys. Bingka nga naay latik. Tulo among gipalit na kuan guys puto. Ang isa na color. Anja suman nga budbud. Halima kay magtimo sa tama. Si mama. Itlog. Ito itlog ito. Ako ang itlog. Ganyan guys mama nagantos ito. Okay. Kalibangan ko na siya. Napay pan. Teka saron. Sarado sa itong portahan kaya na nag-video man. May music, magsabad na wala ko nag-filter guys, kaya matiningan nga. Challenge ko nung galingan nga way filter para makita ko na kagwapa. Bisag mag-filter tao di mag-filter, gwapa gyapon, gwapa tang tanan guys, tanan binuhat sa Ginoo gwapa. Nakadepende ra na sa batasan. Kaya sa manay mo ang kagwapa o gilad sa batasan. I challenge myself, no filter. Morning guys, morning. Vlogger yan ah. Magkuan pa ko, magpalabli na ko. It's a Sa vlogger. to. Itong kuan, pagkit kantong nga. Dana ma, magtimo sa kuan maputo ma. Malabli na ko guys. Kanta guys, oh, bingka. Potoy. Nilang ninahaw isaw So sa weird. latik eh, di ko ganahan sa latik nila. Ilang, naday lang latik. Na lasaw ka, adyo pa man ni nalatik ug tarong, nigura maninggi. Buka kasukan din ipabuka o lubi pa siya. Bangko diri dong. Kalsunoy. Anong to? Paglingkod. Kuy bang ikaw. Nagbangko man ninyo gida. Wa di sila. Ang mga gida bangko sa simbahan kay pa man miming sud dito ra mis gawas des nang lingkod. Asa siya? Lingkod kuno siya. Bangko ani pong sud. Usa resikol.
saging kaya nakabuslot sa tamis. Mamahal ta guys sa budbud o bibingka o puto. Hotdog. Ilaw lang. Lutuon pa na. Hindi naman kamo na. Nanimo sa amin, kaya city na, magluto pa. Nasiti na. Oo, ang siti na. Ano sa ligi? Yun, nasiti nga, natuto na. Low. Ano dyan? Ngisog mo ka. Kastrong oy. Ngisog mo nang ngasot. Diyan ako na. One na, urot na. Saka... Oh. Ang kuha, glentin tuloy ako. No. Lami pa no. Ano na tayo makatuntun ba? Mugiyag-giyo ni mo. Pero dali kayo siya mahurot dito sa Prince. Saan mo ba kanto na? ABC. ABC ang brand. Ibig Lagi, kung binulami siya. Lahi bitaw glaso. Hanang lami. Narikanton nga PBC. Lami pa no. Ang gilingkod mo na sa mga nagibaragman mo. Asa Wala mag-ibang? ba ang ganyan? Turanan. Gilingkod pa rin mga kamera. Yung Mama, mag-restore ka na. Huwag ko bitbitan niya. bangon ang kay ko. Lutuon na na ako guys itlog. Ay, itlog. Itlog. Lutuon na na ako guys itlog guys. Lutuon sa nina sa tubig o na sa butang ng mantika. Mama yung patilawa. Di ko. Hila ko niya na. Kami siya kay halang-halang na tamis-tamis na. Kung yung patilaw din. Mana niya sa? Ihilap lang sa tago. Wa kakaon. Magkana ang kanton. Kasi kung tiga bukong kawan O, ko pandesal gani. Saan na kapag Hindi na ako nabusog ko sa puto. Hindi Sa ko sa tayo pasapasa pero kulang na niya. Mana dyan, tara niya. Wa na pamamahay mo ani. Wa na. Nangatang pa mga paniog to naman. Busog na gani ko. Asa naman itong sumay? Katakatawaan naman yung mutong suman lang. Wala na. Kulis na. Ubus na. Tagalog man pero may dyan katubang sa cellphone. Di matagalog na si mama madugay. Manghatag ka nila. Tay ko ah. Laman. Taguan na. Kailan na pala, kaon mo, awa, kaon mo. Kaon niya tanan. Kaon yun, sakto yun, kaon yun mo. Huwag na bilin. Kunwari lang ito ya, pang pawa nga. Di, kuan mo na yan, ka na pagpawasilas ba? Kaon mo niya, tiriyaw na, tabi din kaon, kikuha na ko niya. Gutom ko. Kaya sa na. Mamaho naman puti, nagkaluto na ng hotdog. Asok niya na kamagkaon. Gutom mo na ko. Ay, buding gabi rin ikaon. Hindi, nagkuha na siya, pagkarbog ka nang tawag na naman, starving ba kay Mambira na siya. mo din nagpasting ka lang, mo di super tinimong kausuman para ipanyod ko, sakto-sakto di mo isulot niya. Kada na to. Kada tapiro. Gala raw kami nila, upat ka buo. Di ba yun na mo, na ipanghuga, ni sinabawan, Oo. ipanglitsyon, ipa-ice cream. Mamark din na si mama kay Sir Madto kay maglaba ko. Gibitaran siya siyang isuon kay na-birthday na po. Ito, daraman ka na mo dito. Ayun na lang, busy na. Padagan ko nung kagtapirwir, may ilain ko nung gaga, ilain ko nung basa-basa. Tugab na siya na ano, pitin yung tugab daan. Giurot na niya to na niya tugab parad, dagadagag sulod doon niya. Mura kita nga tayo no. Dahil siya, nagbaso, gipugos. Gipugos yung tugab. Bakit ba yung diyan ganina kalibangon di ko. Bastos mo. Ikaw, nakala mo na sige na. Na-excited rin. Na-excited rin dyan kasi yung Richard. Kukuyog na dita. Di lagi mo. Unsa rasa? Dusi tipan nito. Di ba yung tuman? Ato Maglaman. lang tayo. Ito. Pagkamalungay. Ang doon lang mo. Ibitan. Nangusog na siya agad to. Gibitan ko na siya. Iyawan. Ibitan ito to. Ay, kauwa man kang ako man na isuon. Magda pa kita perwer. Magdama kong kuwan sa pero. Di ko yun. Nagtaperwer, sa Kaon tikaon. pa siya. Magdala pa sa spring house. Pag nagtaperwer so yan, dito kay Lunglula dito. Kulo, rumusong taon mo. Hindi na perwer. Kung tagibuntas diri, adlo-adlo kompleto mong tagsukat. May piyato law, palagi ko ay mong tinahilag. Man. Manon ako na. Lugayaw. Nanay, naghatang sa lunat sa imong tayo na, ma. Pilo ka ta na. Sige.
Ay, kinsa piso ana. Ay, si Quinta. May nalang. Klaro din. Kaya man mo sa inyong Huwag ko papa. din katay, gat nga nagbayad. Ikaw wala ka di man nato isang boy mamita. Pareha man na ni. Pareha mo sa inyong lolo. Hindi na isumbong ni Mamita nga nanay. Ano naman sa atin yes vlog. Ay, ikat mo na. Siya? Hindi na isumbong si mama nga nanay. Dapat lang gyapon na ginagmay ba? May na lang nato. Hindi, gidawat at tunay sa kaya naman itong best friend. Pero pag lain, di man nandiyan mo Dapat dawat. mo daw. Dala ko siya man kung dapat. Ningan man. Alin, nalin, nakuray dawat alin. Ayun lang dawat sa lain, nakura. Ay sa niguro pag ha. Dapat puglain lang. Uy, sayang pulbayang akong 50. Hindi siya ang makamangka. Pwede klaro naman mo. Patahion niya kinati. Porsinto. Dikwinta lang kada porsinto. Kita, loy pulbayang. 50 sa una ang kadugay mo nang din. Depende sa presyo. Please, joke. Kana kay 300 man 50 lang. pinta. Pag mula 500 peso. Sakto ra may nalanggod na. May nalanggod na nimo lang may puna ko. Asa man ako ni hatod la. O pag imatahi. Pareha kung kasi mo kamahan sa una sila. Ay, dara na mo ito nag-hotdog, maho na. Lumaw na Suga oy, sumitaw lahiya sa Kuya ako rin niya mo pag mga na pag kuno sila oh. Ay, data mo, manglabas ata. Kapawa man ko ni Dodong Umidina sa una akong pahap doon sa kong sinahi. Inagabto dito. Hagaron ko sila pamahaw. Sige na. Kadungog ko ang storya, oy klaro papay nun. Yagad ko no sila kaon man sa. Akaon mo dayag si mamita niingon. Ay manam. Kuha niingan daw itong giyak dan listahin nga. Haliday, pangaon mo day, dan yung balibad mo na sa atin. Sige te, kay uma naman may pangaon din. Nasa ko na dyan, wala pa manggod. Ay wala ko maulaw ta. Pagkaulaw ka ra. Sige Kay, ako. kay gusto magmukaon, nasuko man nga gipalibaran. Wala ko baganib lang sa una pa. Sila man ang duha. Bukad mo ganon, oy. Di mo mga ganon? Ito lagi ba maraming tao. Oh, ganon. Mukaon. Mukaw no ilaman. Pamahaw mo ay para mong Ganon. Magsaw tabi. Di ko na sila mukaon. Dali na. Di ko na mukaon daw ha. Di mo kasi nali. Ikaw nga. Mamaw ta guys. Ulian ako. Lupig ka nila dawa. Nangaon na. Muta guys. Nabusog may nung kusang giti mo. Mukaon lang ko kanon kay maglaba ko. Ingon mo din mangaon to. Higit 30. Takdan na ka. Oh, 30 ka pa mo namatay sa baging paing. Di pa ka mukaon ma? Unya na ko mukhaon og buto mo na ko. Sundukan ka mo? Manglaban ako kay init na gapon na nakapanglaba kay kasugbuan. Bakit magwanuan na po ni sunod adlaw? Wala ka man to atong limon. Agbay. Dirot guys. Mabe eh. Mo inom na po ka? Oh. Kuha dia. Libre. Ha? Dako asabay. Kako no ha? Libre? Ay lalaki kay. Oh, sige. Oh sige. Na very good. Sige naman mo pala mo ni Ginanses mama. Dako. Dako na lang daw la oy. Salamat la. Okay lang. Karon na niya sunod bulan na pud mo minom man niya. Adia, sunsun na mong inom. Ikaw manggod. Oh. Sa iko mo ko ninyo, iko. Ay gani kay gihatag. Balibad ka lagi ayo lagi kuan ulo nang o. Taog niya tindahan ni mama puro naman libre. Mama, kaon. Kaon na naman ang dama. Unya na ko kaon, supa ko. Nambok na po ko ni kalatiya da. Hindi manambot. Di man to iniingan guys nga di ko no kung mag-filter karong makita ko no para makita ko no gahang katang. Medyo filter mo na filter. Anak ko no makita gahang kagwapa. Gwapa pa jud ko no kugway kuan filter. Wala gi-challenge sa gahang kagalingan karon guys nga no filter. Wa di filter be. O man gyud pala kung naw lagi wa mo musab. No magya po katanong mag-filter ta ugdi kay unggoy magya. Ah, suga to sa to. Naglay naging tiyak. Ipanutan ka ma? Tangi kasulubong niya. Ipanutan? Oo. Kay? Tulit-tulit kong tiyan. Yung tutut-tutut man ka. Sige kanta na lang sa kasaktan na panutan ang baba.
Batusan niya, batsuroy. Sige lang ka. Jabes na saktan. Masig nga ma. Ano ka na? Pagka sa tayo na, katulad ang lulong. Ano, pag ipa-out mo ka, mura Di naman. sakto na akong buhok. Bago pa ta nagpatupi. Nakulot lagi ni mong buhok, di mura na lang kag buhok kag kugaran. Dili ka tip. Mo ko pa pwede ko. Dili talit Mas pag mama, sige rag pa. Sige rag pa. Ganun na lang yun dito sa simbahan pa. Kasi basi mo ang tijan. Balo, at sa'yo nakatuan lalo. Hindi mong gikaon. Nag-alternate mong ko. Ah, Kuan gud ma. lagi naman Shampoo ma. gatas. Mag-shampoo ko ron ug madili. Sunod ma-shampoo na pud. Katong sige kog shampoo sunod-sunod ka pong buki. Mura bitaw ka nang murag na nylon. Di na ba maayo atong buhok na mawala ang kanang kuan, kanang iyang Mantika. mantika. Mo ko nang ganti Kanang- shampoo di. Oo, makadaot sa buhok pag kadadlaw mag-shampoo. Ako kay once a week ra ko mag-shampoo, mag-rinse ako kadadlaw. Hindi ko mag-shampoo. Kaya makadry sa buhok ka nang mag-shampoo kadadlaw. Ay tagamay ni bay. Abira, gulit ra bay. Boto. Nabuang na boto. So kang pinakurat Boto. Mangita ta. Boto. Kaya matilaw ra ko bago sila sa datong sukang pinakurat. Si Mingkoy pa makabantay ko ni Mingkoy pa makadlawon pa saba kayo. Wala miyaw. Ganahan Ako ganang gi hadlok. Sige, lo. Kaya lingog kay Jess akong dunggan jik. Apil ako glayo. Di ka. Hindi man dikadlaw nako. Dito, magigda sa karton, magsilinga na mo bito sa yatakan ako ng bungbong arong mahilom siya. Nga na daw na pag naiburos. Sabag-sabag iring. Gawa-gawa na mo siya. Lagi. Yan nga so sige, putol di Papa, oy, klaro. Tawanan. Anong iputod? Oh? Pilitigi. Naputod, nag-adyan na siya sa pilar by 50 pesos. 49 biro na. Dapat yung mga salamin ginanag ikibagay yung salamin nanag eh. Bagay ka magsama ginana. Sa mga on. Ganana ka na, ibabek magana ka makagbuwa. Hindi mo salamin. Kadto anti-rad kayo ninyo. Ano na yan tayo rad kayo, magsigira pagdot-dot sa mong cellphone. Amigo! Fixin sa mong mata. Ano man niya imong halapan, itubo na ang iyang diri oh. Bumagod si Papa sa una og si Mingkoy maglingkod kayang itag balibo diri. Ako na po nang giftan. Ay, gibdi pa kay nitubo na. Wala ko si Mickey nagibot ako. Ang Ano girigaw. yung mga niyog? Ako yung ibtani mo. Ang gigil ako. Ang giftan sa balibo. Marang ina. Siyempre sakit, di ka kung niyog tagbalibog. Hindi ka sakit. Di Nitubo nga, na daw. oh. Huwag ka sa rapid ni Maibtan. Nakaris ba? Nitubo na ma. Wala na si Mingkoy. Ano yung nangibtan? Nitubo na yung balibo. Wala na si Mingkoy Ibtan eh. Ay, gibdi pa kay nitubo Hindi yung na. mga ilabtan. Ganahan ba ko, God? Hindi ka kung niyog tagbalibog. Hindi ka kasakitan. Ay guys, so manamig kwan guys, pamahaw. Manglabas ako guys. Kay daghan naglabunan si Gian.